.3 FM. 95.3. 95.3. Sa Shine FM, tunay kadaugan. Sa Shine FM, tunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ugana. Apanayaw kabalaga ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikuto sa balaan kasulatan. Tandang butang may kataposan, Bayong buntagan atong tanan, Maikson. mahalaw ang Salamat sa Ginoo sa iya nga pag-atiman o pag-uban
Labi na ni mga adlaw karon nga Huwebes pizza 28 na sa Nobyembre sa tuig 2024. Hapit na gyud mo man ang bulan sa November by Saturday, last day of November. Kaniya holiday na siya kay Bonifacio din maigsoon mga pagpahinumdum sa mga hero kaniya ato mga kaigsoon. Sa ngalan sa labing ngayon nga Diyos, o sa Tibo Persa sa Kalamitan, sa ngalan mo sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan mo sa atong general station manager, Reverend Ryan Makasaos, ani na sa ang inyong ubos nga alagan, ubos nga amigo, ubos nga higala, ini sa social media o sa FM radio. Maibot na kaninyong tanan, niningtap na og dapit sa kabuntagon ang atong oras. Alas 4:05 na sa kabuntagon. Pipila ka mga kadlaw o pila ka mga adlaw wala takalay. Kaya doon ay pagka-burn out, doon ay mag-live ta na makalitra o kawala. Ay o niya, ang atong wifi connection, may kalit sa o gawa, mga kaigsunan, muna nga doon ay mga panahon nga dili ta mag-live sa ato nga programa. Kaya kanunay ta nga nagpaabot o mga mensahe isan walay wifi connection o wala ray burn out mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo ni nga tap na og dapit sa kabuntagon nga gihatag. Labi na sa mga pinalangga ng mga follower o listener sa Shine FM 95.3 o sa tanan nga nagwat sa Facebook Live. Diya sa live streaming, maibutag ka yung tanan, labi na sa maka-open sa ato live nining mga takna. Ato pasalamatan ang Ginoo nining bulan sa Nobyembre. Sa hapit na sa mga kuman ang bulan sa Nobyembre o niya sa Domingo pizza 1 na gyud sa Disyembre. Grabe gid ka paspas ang oras o ang adlaw, panahon, bulan ato ma-imagine mga igsoon na sa kapamilok lang yun ang 2024 o niya ato masinati ang kalisod mga ka-crisis, kawaladon. Una nga akong ma-imagine mga kaigsunan last January o to'y paglarga sa akong wife sa Maynila for training sa TISDA. Salamat sa Ginoo nga ika-advance na niya karon sa iya nga pagsugod sa trabaho. Dali ra gyud mahuman kaigsuon. Warang usa lamang ka pamilok na humana ang 2024. At pasalamatan ang Ginoo sa dakong pribilehiyo kagayonan nga igatag labi na sa atong mga follower listener sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Ako ni nga ihatag sa atong DJ human sa ato nga pagpaambit sa mensahe sa Ginoo karon. Salamat sa Ginoo sa inyo ang pagkanunayon nga pagpaminaw din sa Shine FM 95.3. Kaya doon agoy sitwasyon maigsoon nga video kapoy gud ang ato nga physical nga bahis. Kay lahi na gyud ang ato nga kahimtang karon dili pare sa una nga napata sa ubos-ubos nga pangidaron murag dili ka matiyon og kakapoy karon maigsoon nga nagdagan na taong 50 dool kay mag 47 ako by incoming Marso sa March. Kaya lahi na gyud ang ato nga paminaw labi na maglong travel ta maigsoon iniguli lamigon nga ipahaway. Okay lang kung mag 4 wheels na atong idala pero kung mag motor maigsoon medyo bugbog sa biyahe labi na ato nga panahon karon nga atong mga highway mga kaigsunan kanunay yun nga dunay mga traffic tungod sa mga pag-repair sa mga kalsada.
Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argos. Ikan kayo sa bako nga nagwas karon sa ato nga programa. Maipunta ka nimo diha Pastor Argos. Uban sa imo nga anak. O sa imo nga makakaubanan ang kahapon dito ko kahapon sa activity sa pag-celebrate sa ika 117 years nga panahon o tuig sa pagtugot sa Negros Oriental State University. Nagapaguli na ko dire tungkol po sa panahon kainit lamigod kayo ipahaway o niya kining ato nga blood pressure mga kaigsunan medyo taas na gid o sukod mga igsoon. Salamat sa Ginoo, talagin pasalamatan ang Ginoo. Ining ato nga panlawas ay mao na magunay ato ang kahimtang. Ato lang yung nawato ng kamatuoran nga paingon lang kita sa kahingkod sa ato ang Panginoon. Unang ato mga anak, may ato nga trainingon mga igsoon. Dunay mensahe si Pastor Argos. Good morning, Pastor. O sa tanan nga naminaw ning programa request kong song Balaan by ato ning i-play Pastor Argos ang imo nga request awit makalangit Balaan by Agos Mente. Salamat sa Ginoo. Mag-ampo sa ta. Labing kamanan og may gugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Diyos sa imong pakiguban o pagbantay. Salamat Amahan sa imong pag-atiman sa matagusan namo ka magkinabuhi. Ikaw ang tinugdan, ikaw ang tukuran sa tanan nga mga butang among gikinahanglan. Labaw sa tanan sa among gininhawa, sa kusog may imong gitiyal kan amo Amahan uban sa akong mga anak, sa akong nga wife nga nakaroon sa PSA. Nga nausap nagatiman sa iya ang mga amo nga nakaroon sa ospital. Bisan pa man o Diyos sa tanan mo mga kaisunan niya isa palo. O dapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April Miakaturan. O sa tanan mo kaisunan niya sa dapit sa Kangkoy Lord sa mga elite family, Brother Mario Elite Uban sa pamilya. O sa tanan karon na minaw sa Sign FM 95.3 sa naka-open na sa ilang mga radio Amahan. Ikaw magapanalangin sa matagusan nila sa mga kinabuhi. Pagkuha sila sa tanan nilang Panginoon. Paglabaw sa tanan din sa inadlaw nilang mga Panginoon. O sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Ikaw sa mga panalangin sa matagusa. Labaw sa tanan sa nagapaambit ining mao nga programa. Sa kinabuhi usab ni Pastor Argos Arias uban siyang pamilya. Abisan pa man sa iyang wife na nakaroon sa dapit sa Saudi Arabia o sa o Diyos, ikaw magaproteksyon, magabantay. Bisan pa man sa iyang pag-travel kanunay. Kung sa tanan ni mong mga lagad o Diyos, sa mong station manager sa ilang pag-travel pa imong dire, karong bulan sa katapusan sa Disyembre o Diyos, aron sa pagpaambit sa imong mga bulog mga mensahe, ini mga dapit sa Pilipigan naman. Panalangin niya ang iyang kinabuhi uban siya pamilya. Sa mong General Station Manager, Reverend K. Brian Makasaol, nga nahimo usab nga imong gigamit aron sa paggamak sa mga FM radio. Aron ang imong mga pulong mga mensahe may dagat sa nakalaylain nga mga dapit o sa mismo sa katagpanimalay Amahan. Ini mga dapit Lord, dahil ikaw na mong ipasalamatan, ipasilungan. Ikaw nag-supply sa bisan kung saan mo ng mga Panginoon.
Salamat o Diyos. Nabisa pa man sa mga blaton karong overnight fellowship hindi katapusan nga gabi. Lord, ikaw magasangkap sa tanan ng mga Panginoon. Labaw sa tanan nining mga nga dapit. Wala kami arang mahimo sa mong pagalingon. Pero na ikaw kanunay magagiya, magapanalangin, magsuplay sa tanan ng mga Panginoon. Aduganan kahimayaan yung matagot kanimong tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Salamat sa Ginoo maigsoon. Ako lang yun nga usap ang volume mga kaigsunan kay mo atras maguning ato nga sound system diri labi na kung ma-action siya o gimok mga igsoon. Akong i-play ang imuhang request Pastor Argos Balaan. O Diyos Amahan, nag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan o kalangitan. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason pasidugan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka na. Mao ni request ni Pastor Argos Balaan by R. Agyo Minted 7th. Ang atong oras karon alas 4:37 na sa kabuntagon. Ining adlaw nga Huwebes 28 sa Nobyembre. Ato pasalamatan ang Ginoo sa iyang pagkatiman o sa iyang pagtipig kanunay sa iyang pagkamay. O si Sir Singgit nakasakay na sa barko matod pa niya nga Pastor, wala na ko kayo kalantaw sa imong life kay on board na siya sa iya nga magsakay sa barko sa laing mga nasod. Ato pasalamatan ang Ginoo sa mga OFW na nanarpaho na dili lang ginato ikalimtan ang mga mensahe sa Ginoo na kanunay maghatag na to kalikon kadasig kung labaw sa tanan sa ato na kinabuhi ini siya silog sa langit itso. Salamat sa presensya mo at
ko na ngayong paligid. Jesus, ikinahanglan ko ang presensya mo pagpasay mo. 95.3 FM. Hindi kasing-kasing ko. Pagkabalaan mo, wala na isang pa. Kinatuwian ko, kinabuhin na yun. Dalayan ka, tulong sa katibay. Kinabuhi ko. Kabalaan mo, wala na isang mapakanin mo. Kinatugian ko, kinabuhin na yun. Dahil ka tulong sa katibay. Kinabuhi ko. Pagkabalaan mo, pantanay sa kapakanin mo. Kinatugian ko, kinabuhin na yun. Nalay ka, tulong sa katibay. Kinabuhi ko. Okay, salamat sa Ginoo mo to request ni Pastor Arcos Arias from Baco, Negros Oriental. Ang katang oras karon alas 4:42 na sa kabuntagon. Ato na ning ablihan kining mensahe sa Ginoo pinagi sa balang kasulatan. Ang ato topic karon pagka mapasalamaton. Usahay ang tao sa kalibutan dili mapasalamaton ngadto sa Ginoo. Makapasalamat rag may panlawas, daghang kwarta, nay saktong trabaho, nay negosyo, nay sakyanan. Apan kung moabot ang panahon nga dili na maayo ang kahimtang, nanas kawalado, nanas balatian, daghan ng reklamo, daghan ng rason, og doon na hinungdan maigsuon nga moingon nga manday nangalagad ko sa Ginoo, nganong inani na mahinoon, na pordoy naman hinoon. Mao nga sa atong kinabuhi igsuon, wa kitay lain nga ibalos ngadto sa Ginoo. Bisan unsay modangat nato, pasalamatan nato ang Ginoo igsoon. Kaya mo rin tayo arang mahimo kuno na ang Diyos sa atong kinabuhi. Mao nga kining pagkamapasalamaton usan ni kadakong respeto sa atong Ginoo. Ibin sa atong isikataw gani kung wala gani tay pagpasalamat,
Moingon magani ng makahatag na to o pabor, moingon man na nga wala may batasan ni tawhana kitabangan pa, di ba? O sa pagkahaigsoon kon ang Dios may ato pa nga ibutang sa kong kasing-kasing ko na una ng kining atong gininhawa di maguni kabayran sa lapi. Kining kusog nga yang ihatag matag adlaw di yun kabayran sa lapi igsoon. Una nga wa di rason pero ang tao doon na ray ikarason. Kanus aman ang tao makapasalamat nga Diyos Ginoo kung kanunay siya mag-ampo mo sa Diyos. Kaya dili man ka kapasalamat kung di ka kaampo. Ang tao mainampuon, maigsoon mo na usa ka tao mapasalamaton sa manay libe. Kaya diha sa klase sa pagpasalamat dapat bubungat kag mga mensahe nga Lord salamat kay mo pa kong ipahigmatan ining kabuntagon. Salamat Ginoo sa laing ugna sa kinabuhi ni imong yatag kanako. Matag adlaw igsoon wa man kita masayod man sa atong kinabuhi. Wa kita mahibalo igsoon. Ang Dios lang. Mao nga dapat matag adlaw mubungat ag pasalamat dili lang kay kasasaos katuig. Wato lamang ta sa simbahan, inig kasal, inig bunyag, inig birthday, inig kamatay. Dapat maningkamot ta sa ato ang obligasyon. Kung sa may atong obligasyon, igsoon, matag Sabado, matag Domingo. Kung diha ka nagsimba sa adlaw nga Sabado, di pasalamatan na to ang Ginoo. Kung diha ka nagsimba sa adlaw Domingo, pasalamatan na to ang Ginoo. Kaya diha sa balaang kasulatan, kung giilan nimo nga ang tibok simana balaan, di salamat sa Ginoo. Atong basahon ang mga Kolosas Kapitulo 4, versikulo 2 ngadto sa 6. Mauman ay dasig sa matag usa nga doon natay gitawag og gratitude kanang pagkamasapasalamaton. Matod pa sa mensahe kahapon igsoon kaning pagkamapasalamaton bugat binikayo. Isa sakit o ingnon ta sa atong isigataw walang utang na loob, tinutulungan pa, maupay nagdaot, ipasulod og trabaho, maupay nagdaot. Siyempre mga kaigsunan, kung anak kas pang gobyerno naka sa taas nga katungdanan, labi na mahimo kang presidente, mahimo kang administrador. Siyempre doon na kay mga tao nga pasulong sa trabaho. Kunya doon na yung mga sitwasyon nga makasulod na sa trabaho, wala nang utang na loob. Kasi masakit talaga eh. Matod pa sa mensahe, Ginoon manggod, ikaw ug ako kung wala tang utang na loob sa atong Ginoo, ato ra bang ibaliwala ang para pod bahin sa atong Ginoo? Di ba? Ibig gani kitang tao nga sakit bina mga igsoon kon sa atong kaugalingon. How much more na to sa Dios nga mao tag-iya sa atong kinabuhi. Mao nga dili sabta makamahay kita mga tao nga di ta panalanginan pag-ayo nga tos Ginoo kay wala matag utang na loob minsan kasi hindi lang minsan kung palagi nating uutangin ang araw ng ating Panginoong Hesus.
Di ba? Sa adlang Domingo, sa adlang Sabado. O utangin natin yung araw ng pagsamba. Kung dito sa Pilipinas, may kalayaan tayo eh. Hindi tayo mga OFW na under control tayo sa ating mga amo. Mangita kitag pamaagi maigsoon, mangita tag pamaagi nga makasimba yun every week kung mahimo. Dila tingali dili man 100% nga makasimba, pero kung ka ng panlaba, panlawig ug unsa pa di hayupan maoy ato ang mo under control sa atong kinabuhi, dili na siya muna tingali ikalipay sa Ginoo totally igsoon. Labi na sa panahon nga wala tay hayupan, nangayon tas Ginoo kayupan. Sa panahon nga wala tay negosyo, wala tay trabaho, nangayon tas Ginoo og trabaho. Dapat kitang tao pas kalibutan na atay gitawag og gratitude. Kana pagka mapasalamaton unsa man ang klase sa pagpasalamat. Sa atong kinabuhi dinis kalibutan maigsuon, dili man nato mamahayan ang mga lagad sa Ginoo nga nagwalis kung matuoran. Labaw sa tanan ang Ginoo. Kaya ang mga lagad sa Ginoo nga nagwali, nagbase man sa nagkasulatan, wala naman na nagbase siyang kaugalingon nga pinulungan. Kami maigsuon, ang among gihimo, dili kuni para sa among kauyuhan. Pero doon ay mga panahon nga kita mo'y mamahayan, kita mo'y madanugan. Kasi Pastor Manggol, sige ko kaigo. Ikaw o ako mga kaigsunan kung layhanta nga magkaton ba nga doon ay pagka utang na loob sa ating Panginoong Hesus. Una nga, naaramag yun na sa tao ba? Muna usa sa ato nga mga follower, mga viewer sa Pastor palihog ko since sa imuha nga wali diya sa live. Muna mangayo po kong dispensa tungod kay doon na magoy mga sitwasyon nga walay wifi. Hinay ang wifi, maglisod gani ko og pasa, maglisod sabta o forward sa atong mga higala tungod sa hinay sa ang wifi. Nga sige po taga-burn out diri sa bukid. Muna nga sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95, mga yomig dispensa nga mokalitra kapalong. Kay matol ba sa mga mag-live, di patakatong atong nga maisuon. Kanya mo lagi na inigagi na ako des kang hatap. Kay siyempre, asa man di ay na nga di amas kang hatap. Sige ka atras ng fiyos. Kaya karong si manahon na tingali kada adlaw, sige ka atras. Mabalik hapon na tingali. Yun na mga kaigsunan ng atong kahimtang og sitwasyon. Ato lagi pasalamatan ang Ginoo nga ang management ba sa Norrico maigsoon ato na pong giampos Ginoo. Matod pas Biblia ampo magani nato ng mga kaaway. Igong maon magani nato ng kaaway. Di ba? Pamatakabalo sa ilang serbisyo. Ginoo ra may nasayod mo nang ginis kalibutan, Ginoo ra gyud nasayod sa atong serbisyo. Pero sa bala ang kasulatan maigsoon ang Dios naghatag sa panahon. Ato ning basahon ang mga Kolosas kapitulo 4 bersikulo 2 ngadto sa 6. Nya human ani nga ako nga mensahe ako ning ihatag sa ato nga DJN kay wala pa man sila klase. Muna nga una natong gitraining ang atong pamilya. Kaya mao man ay musunod sa ato ang obligasyon ng mga ginikanan. Unang kitang mga ginikanan, kita may mag-una-unta nga mahimo tang pundasyon sa atong mga anak. Kita mag-una kahanaw dinis kalimutan, dili man sab sila. Depende sa desisyon sa Ginoo. Ingon diri sa kapitulo 4 bersikulo 2. Matod pa diri sa mga Kolosas. Ngato kini sa 6. Padayon sa pag-ampo og
mabinantayon. Kanang padayon sa pag-ampo unya mabinantayon, di kinahanglan nas tao. Kaya doon ay sitwasyon may igsoon nga dili kaampo ng tao. Kung dili gani kaampo, makapasalamat ka ang tao. Dili oy. Dili na kompleto nga moingon lang ka nga, Lord, salamat dahil tulog hagok. Pero sa trabaho, mahadlok balik. Sayog mata, kanay dalawaton. Pero ang tag-iya sa dalawaton, waag yun. Kapasalamati din ang Ginoo. Dinis kalibutan, maigsun ka ng financial, kanang kwarta, trabaho, negosyo, sakyanan. Madugta na yun na, bisag saon pa, base sa walang kasulatan. Kita sa apil po kadugta kung kwaon tas Ginoo. Ang pangutana magon maigsun luyo ni ining tanan asa mata ibutang. Una nga mintras buhi pa ta manikamot tas kutob sa atong mahimo nga kabalo kita bumanid sa oras, dili kay kita mo'y imanid sa oras. Amen ba? Kita mo'y magbuot, dili kay ang oras mo'y magbuot nato. Tao man ta. Gihimo man ta sama sa dagway sa Dios. It meaning to say, sa mata sa Ginoo. Pero ang Dios, mipahulay siya sa tanan niyang paghago, sulod sa unom kaadlaw niyang pagsakripisyo, pagama sa kalibutan, apil na taana niya atong mga panahon na hangtod karon. Di kita may sumusunod sa atong mga ginikanan, gikan kang iba o ni Adan, base sa balang kasulatan igsoon. Ingon diri yun. Padayon kamo sa pag-ampo o pagmabinantayon uban ang pagpasalamat. Wow! Uban ang pagpasalamat sa Dios. Kaning pulong pagkamabinantayon. Kasagaran ang taos kalibutan, igod kabantay. Makabantay lang gamay sayo. Mas grabe na, ang gamay sayo, mahimong dako. Pero ang dakong sayo, bisag klaro pa ka, bisag klaro pa, dili himoong sayo. Amen ba? Bali manggod ang batasan sa taos kalibutan, gawa sa mga tao nga nagkinabuhi sumala sa balang kasulatan. Kay justisya man Dixon, dili pa na basta-basta mo desisyon sa isig katao. Kay mo ingon man na may igsoon, wa ko'y katungod anang muhukom, ang Ginoo lang yun. Kumagani muhukom si Jesus sa usa ka babaeng bayaran, ingon magani siya kung mauna, bisan ako dili ko muhukom. Alam na ka o pauli o ayaw na pagpakasala. Pero niingon siya nga ayaw na pagpakasala. Diba? O niya, diya sa usa ka balay sa usa ka sulugoon. Hindool to ko sa kababae nga nagdalag pahumot nga albatro. Nagpagulbol ang magasakop ni Jesus nga salama po ning ato ang magtutulo wa man kabalo nga kanang nidool niya usa ka tawo usa ka babae nga dili maayo. Pero niingon si Jesus, kamo sige na kung kuyo-kuyo wa gyud mo kahimo sa gibuhat sa usa ka babae nga inyong gituohang dautan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi. Good morning, Pastor. O sa tanan nga nagsunod nining maong programa, dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Wow. Unay nindot nga mga mensahe, kanunay nag-atiman ang Dios nato. Kanunay nag-atiman ang Ginoo sa inyong kubos nga lagan. Yatagan kanunay pabor gikan sa Ginoo. Kung yatagan matag pabor kanunay sa Ginoo, how much more kamo sa hatagan po pabor gikan sa Ginoo. Siyempre ikaw ug ako kung nakinabuhi ta sumala sa balang kasulatan, pabor na ginato ang Ginoo man. Labi nagmainampoon ka, unya mabinantayon, plus mapasalamaton.
Even si Jesus nagpasalamat siyang amahan. Ipakaon niya si kumil ka mga tao human sa pagpasalamat diha sa pila ka buok nga isda o pila ka buok nga pan. Grabe sa. Pero usahay ang taos kalibutan dili makapasalamat sa dili mayong butang nga moabot kaniya. Kung dili masantop sa tao, pagmahay, pagulbol, maapil na si pastor, maapil na si pastora, maapil na ang organisasyon sa simbahan, maapil ng silingan, maapil ng makaigsunan. Ikaw, sister, manggod. Ikaw, manggod, brother. Sa tupa, kung unsay sala sa imong kinabuhi, iangin mo ng ubang tawo. Musamot ang makamakasasala at ubangan sa Ginoo, ana, sister, brother. Kung sala ko na. Una sa atong kinabuhi dinis kalibutan, dili pwede nga mo konsinter ta sa sala. Kung sala ko na sa pulong sa Ginoo ato na panikamutan nga likayan. Amen ba? Magkinabuhi nga pataro, magkinabuhi nga putli, magkinabuhi nga balaan, kay si Jesus balaan man. Ato ning ipadayon sa pagbasa dinis mga Kolosas. Padayon kamo sa pag-ampo o pagmabinantayon uban sa pagpasalamat sa Dios. Pag-ampo usab kamo alang kanamo aron ang Dios paghatag kanamo kay kayunan sa pagsangyaw sa inyong sa iyang mensahe o sa pagpadayag sa tinago ni Kristo. Kay mao kini ang hinungdan nga nabilanggo ako. Kung sa hinungdan nga nung nabilanggo si Apostol Pablo, katubi ang pagwali niya sa iyang pagtinud-anay nga paghatod og mga mensahe sa mga katawhan kaniadto. Nabilanggo si Apostol Pablo, nakulatahan, nabunog, nabunol. Anto dunay mga sitwasyon nga ang kakulata, gatuon na nangamatay na sila. Nagkaligid-ligid sa bangil. Una nga si Jesus kaniadto, giplanuhan sa mga tao nga ihulog ito sa bangil. O niya, kay wala man sila kabantay nga naasa na si Jesus, wa kasakpi, ning lusot. Even si Jesus muli kay mangon mga igsoon o kasamo. Unang ikaw o ako ayaw, likaw sa kasamo mga igsoon. Kaya naman po sa Biblia. Mao nga si Apostol Pablo, nabilanggo siya ang pagkaminsahidor, nakulatahan, nabunol. Pero wala niya deep. Wa magunta siya may balos gani. Pero doon ay mga Kristohanon, mga kaigsunan nga grabe kayo ka init kay mga pinulungan ba. Madali lang panghumot, madali lang pangbutang-butang, madali lang pag underestimate sa isikataon niya Kristohanon kayo lisod. Una nga naalangsam na sa tao. Unang ikaw o ako, kung layhan tag panalangin, ikinabuhi ang mensahe sa Ginoo. Kung hatagan tag pamor kanon sa Ginoo, ikinabuhi. I welcome mo igsuon, dihan ay lang Diyos Ginoo ang imong ipangayo, ipangandoy. Dili lang sabta magdali. Dili lang po ta maingon maigsoon, ay di gani ko tagaan ani kong ipangayo, di sad ko umusimba oy. Imo namang putan ang Ginoo. Pantay katungon nga mubuot sa Dios. Kay tao ratas kalibutan. Sama lang ka sa tagsagbot nga ilabay lang. Sama lang ka sa bulag nga malaos. Pagkahapon, wa na. Ingon diri maigsoon sa 4. Busa pag-ampo kamo aron isulti ko kining tinaw gayod ingon sa angay kong buhaton. Mao nga si Apostol Pablo nangayo siya assistant sa mga katawhan diya sa mga pag-ampo. Nga iampo ko sab ninyo nga aron kini mga mensahe tinaw o klaro kayo nga atong ikapaabot
ngadtos tibuok katawhan. Kami may iso na kinahanglan bimig pag-ampo sa mata ko sa. Udagan kaayong salamat sa inyo ang mga pag-ampo sa inyong ubos nga lagad. Na nakapadayon ta hangtod karon. Labi na sa itong mga pinalanggang mga follower of listeners sa Sign FM sa o sa mga katawhan nga dunay pagka-interes yung maminaw sa mensahe sa atong Ginoo. Una nga, muna'y naghatod na mo, mauna'y nagtulod ka na mo na mismo sa among kaugalingon, among gisakripisyo, among gimanage ang amo ang oras kay kining tanan sugo manis Ginoo, dili mini sugo sa tao. Naarag ko nato ang desisyon ni Igsoon. Ingon diri maigsoon sa atong gibasa sa kinabuhi ni Apostol Pablo, usa pag-ampo kamo aron isulti ko kini sa tin-aw gayud ingon sa angay kong buhaton. Ingon si Apostol Pablo, iampo usab ko ninyo aron sa tin-aw o klaro o mahibalo siya sa angay niyang pagkabuhatan. Versikulo 5. Uban ang kaalang pagmatngon kamo sa inyong kagawian at ubangan sa mga dili magtotoo o pahimusli ang tanan higayon nga anak kamo uban kanila. Unsa may gipasabot ni ana nga pahimuslan nimo bisyosa, pahimuslan nimo ang panahon nga naamo kanila kauban, ipaambit ang maayong pagtulunan ngadto kanila. Siyempre diha sa pagpanarbaho maigsuon, makauban nimo ang mga unbelievers, makauban nimo o nga dili nga magtutoko. Kaya nagkalain-lain nga organisasyon kung magtrabaho ka labaw sa tanan diha sa gobyerno. Ang ipasabot niya na pahimusli ang panahon nga ipaambit nimo ang pagkamay sa Ginoo ngadto kanila aron sila mablis usab sa imong kinabuhi. Amen ba? Kung pastor ka, pastora ka, ipakita, ipadayag nga alagad ka sa Ginoo, ayaw ka ulaw. Kaya niingon ang Biblia, kung inyong ikaulaw ang Diyos, kung ako inyong ikaulaw usab mo sa akong amahan nga nagpadala ka na. Kinsay kasulti anak si Jesus. Ingon diri sa 6, kinahanglan nga inyong sultian kanunay makapahimuot o makapadasig aron makatubag kamo sa husto nga mangutana kaninyo. Natanawara masa di giingon sa balang kasulatan, kinahanglan nga inyohang sultihan kanunay makapahimuot. Kanang sinultihan pa nato nga makapahimuot, dili makapalagot, dili makapa-discourage, dili makadaot. Munang kitang mga Kristohanon, ang atong pinulungan dapat atong gyud kanunay huna-unaon na dili ta makapasakit sa atong silingan, dili ta makapasakit sa atong isikatawo. Dubling amping, dubling ingat. Kung sa Tagalog pa, maingatin. Wow. Maampingon. Kay mao man ay tinun-anay nga papel sa pagka-Kristohanon. Asa itong mabasa mga kaigsunan sa Hebreo 14:15. Nga paningkamuti ang paghinigugmaay sa tanang tao. Kaya kung dili gani nimo paningkamutan, wala ni. Di ba ato ning basahon karon sa Hebreo 15:14 ba to maison, basta sa Hebreo ako narong basahon. Kinahanglan nga inyohang sinultihan kanunay nga makapahimuot o makapadasig aron makatubag kamo sa husto o mangutana kaninyo. Na magay mangutana nato nganong moingon man na maigsoon nga
lahi lagi ka na mo, sister, brother. Dili lagi ka makihugoy-hugoy na mo, labi na sa kalingawan, labi na sa inuman. Anda na ang panahon nga ang kahigayonan nga mauni, sister, brother. Di ba? Dahil imuha nang ipaambit nga kaniadto diha naman gugugikan. Kaniadto palahubog man ko, kaniadto sugarol man ko, tingali chicks boy ka, lakidor ka, kaniadto, kung babae ka, siyempre alang-alang, kung mababae ka, babae sa imong ikarelasyon. Mao nga diha na ang panahon nga imong mapahimuslan, nga imong ikapaambit kaniadto, sister, brother, mao magunay akong kinabuhi. Apan sa diha nga na kakat-on ko diha sa pulong sa Ginoo, ako ko nang gitaligdan. Muna nga ayaw lang mo katingala nga dili na ko ninyo makigugoy-hugoy. Pero pwede lang ko ninyong himuon nga higala. Pero dili barkada. Hello, lahi ang barkada, lahi ang higala. Kay ang higala, bisan asa ka, higala. Paungas atong kinabuhi isoon, ato pong ipakita sa katilingban nga naa ang Diyos. E dili pwede mga igsuon nga kung naana ka sa katilingbanon nga kalihukan, apil na sa kago, kalanrakas dito. Bao nga doon naman ko yung mga sitwasyon nga grabe na ka-istrikto ang uban nga mga organisasyon nga dili na paapilon diya sa eskwelahan ang mga estudyante. Related kabahin maguna silang pag-eskwela. Grabe na sab nato ka-istrikto niya. Ayaw mi mong apil-apil diha. O niya, kay activities man sa eskwelahan, grado man sa inyong mga anak. Kung maunang rason na, dili na lamang ta magpa-eskwela. Amen ba? Matawag mataanak, mapapapanday sa balaon, maiksong na grabe na ka-istrikto. O niya umakasala, papausahon lang. Na, sao na. Sa tupa, nabanas Biblia mga kaigsunan. Kaniadto man na mga kaigsunan nga makasala, bayran ra o halaran ra dito sinunog. Karon nga natao si Jesus mo igihalad mismo. Siya mao nagpakamatay aron makita sa kinatibukan sa kalibutan nga siya mismo nagbuhis sa kinabuhi alang kanimo ug alang kanako. Unya diha sa simbahan, bisan doon na may mga organisasyon nga sama ni anak nga kung makasala ang ilahang mga sakop, hala pagpasting mo, pagpuasa mo kay nakasala mo. O niya, ang mga tao nga sama ni ana maigsoon kay mag-anad man na mo ingon man na gaingon bitaw to si pastor kung makasala ko mo po asar ako di ako ra po siyang uwaton ingnon ra po nga nagpuasa na ko pastora sa akong sala kanya dili kasakpan okay ra dili ra makapuasa igsoon dili na to pwede libungan ang Dios pinaagian ang pulupuasa mga kaigsuonan. Kay mahitabo raman na maigsoon sa pinulungan nga mapasayloon bitaw ang Ginoo pastor bitaw mapasayloon pero apagbantay sa katapusang gutlo sa imong kinabuhi kung makapangayo pagpasaylo kung dikta kag kuhaon sa atong Ginoo. Amen ba? Ba man ay atong ibutang sa atong una-una kay kanunay lamang gud gitudlo nga mangandam ta sa pagbalik ni Jesus. Kunya dili pa mo balik si Jesus, kwaon na ta sa atong gininhawa. Kunya rata mga lagat nga moingon ng uban nga prophetic nga Kunya sa 2026, 2025 bubalik na si Jesus petsa 25 sa Disyembre. Nabas Biblia may sono lagi na gitudlo niya. Unang kitang nangalagat sa Ginoo dapat magtuon putas pulong sa Ginoo. At
Atong basahon ang Hebreanon Kapitulo 15, versikulo 14. Nya atong higugmaon ang tanang tao. Higugmaon nato, pero ato pong pasabton ba? Sa 14 ba ni mga igsoon? Hebreanon 12, 15, tingali ito mga igsoon. Ingon sa Hebreanon 12:14 di ay mga igsoon. Unsay giingon diri? Paningkamuti ninyo ang pagkigdait sa tanang tao. Paningkamot, pakigdait sa tanang tao, di ba? Tanan na ng organisasyon. Dili kay imong hukman, atong hukman nga kamo diha wa na gyud mo'y kaluwasan. Nagyon sa maguna pagbasa ng kasulatan nga ikaw ug ako wa mo gitay makahukom sa tawo. Ginoo ra man gyud, di magani mo hukom si Jesus, kita na hinuon. Musamot kitang baka mahimong makasasala atubangan sa Dios. Mismo si Jesus nga bugtong anak nga gipadala sa atong amahan nga mao ang Dios, wa magani isa mo desisyon sa usa ka babae bayaran, pero katong magpapanday sa balaod gidala pag yun sa atubangan ni Jesus. Di ba magtutudlo supak man sa balaod nga masakpan gani nga magluib ang babae or lalaki batoon. Ingon si Jesus, bekin sa may walay sala ninyo diha bay. Ang gauna-una sibat may sun katong mga gulang-gulang, mga idaran, sunod to mga batanon. Ni sulat-sulat si Jesus, ingon siya nga, asa na maron? Napa pa sila ni ingong babae nga, wala na sila magtutudlo, nandibat. Ingon siya, kung sa iyang sulti, akon mauna halalakaw, ayaw nagpagpakasala. Bisan ako, dili ko mahukom nimo. Mao nga niingon ang Hebreanon Kapitulo 12, versikulo 14, paningkamuti ninyo ang pagkigdait sa tanang tao o ang pagkinabuhi nga balaan. Tanawar na pagkinabuhi nga balaan. Kay gawas ni ini walay makakita sa Ginoo. Gawas ni ini, ikaw ug ako kung dili ganina nimo mabuhat, gawas ni ini wa gyud makakita, dili gyud ta kakita sa Ginoo. Dili ta kakita sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Kung dili nato paningkamutan ang paghinigugmaay sa tanang tawo. Usahay gani ang tawo mga igsoon, dili na gani kapasalamat. Kanang pagkamapasalamaton mga kaigsuonan, even sa katilingbanon gani nga kalihukan, dapat mo pasalamat sa ka. Amen ba? Ingon ang Filipos Kapitulo 4, versikulo 6 ngadto sa 9. Pag-ampo ug uban sa pagpasalamat. Giklaro din ni maigsuon nga dili lagid ka kapasalamat, kumpleto nga pagpasalamat o dili ka kapaampo, dili pwede maigsoon nga Lord, salamat. Sa to pa, kung pasalamat ka sa usa ka pagkaon, panalitan na ang ka sa talat kalanan, o niya moingon lang ka, Lord, salamat. Igo lang. O niya doon na pa'y mga sign mga igsoon. Kain niyo asap. Na po na ipagtulunan nga sama niya na okay lang sab na kay mao man na ilahang gituohan, pero base sa bang kasulatan wala na sab na diha, di ba? Ingon ang Filipos ato ning basahon ang atong oras alas 5:18 na niya ako ning ihatag sa atong DJ. Ingon ang Filipos 4 kapitulo 2 kapitulo 6 ngadto sa 9. Versikulo 6, kapitulo 4, versikulo 6, ngadto sa 9. Ingon diri mga igsoon, Watras ko sa 5. Ako ni sugdon sa 5 ngadto sa 9. Ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya.
Atong gibasa sa Hebreanon Kapitulo 12, versikulo 14, ani kamuti ang pakigdaitay sa tanang tao. Kay kung walay makakita sa atong Ginoo. Unsay giingon diri sa 5? Ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya. Wow, malumo nga kinaiya. Hapit na mobalik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayo sa Dios ang inyong gikinahanglan uban sa pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Wow! Pangayo o paghatag o pagpasalamat diha sa tanan o pag-ampo. Sa tanan ninyong pag-ampo. Dili lang kay maigsuon nga sa tanan natong pag-ampo naagyo ng pagpasalamat, di go na mahitabo. Unay hinungdan nga dili kay ta panalangin as Ginoo kay sige ra tag pangayo, wa gani ta kapasalamat. Di ba? Magsige ra tag ingon mauna amo ni akong gusto Ginoo, layhan kog sakyanan. Kaya kung naan ako sakyanan, mumisyon ko. Kung naan ako sakyanan, magwali ko. Kung tagaan ko nimo kwarta, tagaan. Kung saan paghatag. Nga gidiktahan naman nato ang Ginoo, isuot. Kabalubin ang Ginoo, mensuon nga mo ingon ang Dios ay mong kinabuhi, ay kahambog nimo. Wa magani katoo si Apostol Pedro niingon ay nako Apostol Pedro di pa magani magtutugaok ang manok inilimon mo na ako. Nahitabo na to siya paglimod ato. Wala pa. Usa pa siya nakahuna-una nga tuan na gidakop na si Jesus. Nakahuna-una si Pedro nga mao daytoy iyang pinulungan sa iyang pagsaad. Bisan sa kamatayon mounong ko nimo bisan kini akong mga kauban hinambog ba? Una ka ng mga lagat sa Ginoo makabating nakalain-lain nga mga panghinambog, mga kaigsunan sa isig katao. Mo ismail na. Mulantar na sa isig katao kinitawhana. Una sa atong kinabuhi may suon daghan pa kahit ang angay natong ampingan. Ingon diri may suon versikulo 7. Og ang kalinaw sa Dios nga dili matukad sa tao. Kung imo gani buhaton ang pagpasalamat uban ang pagpaampo, uban ang pag-ampo, doon na day kalinaw nga dili matukad sa tao. Ipasinati gyud ang kalinaw sa imong kinabuhi. Wow. Kung tinud-anay ka mga laga, dunay kalinaw nga dili ma-explain sa tao ihatag nimo. Ihatag ka nako, ihatag ka natong tanan. Dili lang kay mo ingon lang tamay ay ako ray hatag ang kalinaw sa Ginoo kay ako ray matinud-anon. Kon yan, wala pa ta nakasiguro ba ta nga aduna pay mas labaw natong matinud-anon. Di ba? Wa man ta ka monitor sa atong isig katao. Wa man ta mag-monitor sa itong asawa. Wa man ta mag-monitor sa atong mga anak, sa atong silingan, sa atong makaigsunan. Mas grabe pa, hinuon na sila kapay ng puon nimo, bisag wa kanina na sila simba. Hello. Pero Muslim ang so walay pagsimba, diha po nang dili pagkamay ng puon. E maglison maganig simba, makaampo papod ka. Ana man ang litungan ay sa rason. E dili man nato mauwat ang Dios. Makapasalamat ka hatas Ginoo nga dili ta mainampuon. Kung ang usa ka tawo mainampuon, diha sa mga pag-ampo malapit gyud nimo ang pagpasalamat. Amen ba? Kay imposible man gyud igsuon nga sa imong pag-ampo direktar kag pangayo. Mayroong kasabihan kasi wala kasing utang loob, wala kasing utang na loob ka. Pastore,
Kung ay mahirap, yun ang lisod na sabton igsoon. Tanaw ra ko diri sa city. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao. Manalipod sa inyong kasing-kasing ug una-una diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Hesus. Wow. Dili data makasinati sa tinud-anay nga kalinaw ug dili ta kahiusa diha sa Kristohanong kinaiya. Kinaiya ni Kristo. Dili kinaiya ni Anti-Kristo. Hello. Ingon diha. Ingon sa unahan. Sa katapusan mga igsoon kun-a ang inyohang una-una sa mga butang nga maayo ug angay daygon. Sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, motpotli, matahong, o halangdon, ipakita sa buhat. Tanawara, ipakita gyud sa buhat. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog, o nakita diri kanako. Ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Usa sa atong iladong amigo maigsoon ako sa giingnan nga wa gyud lain nga makahatag sa atong tinuon nga kalinaw. Ang Dios lang yun. Tingali mong silingan makahatag og kalinaw pila ra ka panahon na binagmuha magdala og panalangin. Pero dili gani panalangin maigsoon mag-uol ka. Magdala magpanalangin og dili dapat ma-enjoy ka. Pasalamatan nato ang Dios sa bisan unsang mudangat sa atong kinabuhi sa kalibutan. Amen ba? Ingon diri sa Salmo kapitulo 107 bersikulo 1 ngadto sa 6. Ang usa ka tawo mapasalamaton ngadto sa Ginoo kanunay nang nagdaig. Kung kanunay gani kang magdaig maigsoon, makapabata na sa imong hitsura. Nakabantay ba mo mga igsoon nga dunay mga tawo nga kung kanunay lang mag-smile pero ayaw pog smile anang dalan. Kung nga wala ka makaila, makaingon man ang imuha nga nahibalgan hapit na magod eleksyon. Di ba? Isa-isas ka mo, paryente. Pero humana gani eleksyon maigsoon, balo na lamang. Tingkoy na lamang ibay makita. Makaingon mo, matoy si isa na ko. Humana nagpinili, aywa naman. Abog man lamang ni ato ang mahanggap sa dalan. Amen ba? Apitar ba maigsoon? Daga na mo tawag gaw paryente. Matingala ka maigsoon, niya lilion pag yun ka, kisikik sa nagsakay diha sa mga nindot nga sakyanan. Pero humana maigsoon, balo na lamang bisag tikod wa nagpakita. Amen ba? Pero ang tinud-an ay nga mga alagad sa Ginoo, bisan sa kalisod o kahintang balatian, kakabos o kawaladon, hinumdumi, padayon ang Ginoo nag-ampo sa matag usa ka mga kinabuhi. Inasayon, ikaw o ako kung masayod kas kamaturan, ang tinuon nga kalipay na aragos Ginoo wala sa tao. Kay siya mo'y mo paangay nimo. Siya mo'y mo pahiluna nimo igsoon. O sa giingon diri mo igsoon. Sa 8, sa katapusan mga igsoon pun-a ang inyong una-una sa mga butang maayo. Angay daygon sa mga butang nga matuod. Ligdong, matarong, putli, matahong, halangdon, ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawa, nadungog, ug nakita diri kanako, ug ang Dios naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Wow, grabe.
kung ato dayang ipakita sa buhat ang atong nakatunan, dili lamang sa pinulungan, mag-uban nato ang kalinaw. Tanaan nga panahon, ubanan ta sa Ginoo. Kung kauban nimo ang Ginoo, siyempre kauban usab nimo ang kalinaw gikan sa Ginoo. Mao nga diha sa Salmo kapitulo 107 bersikulo 1 ngadto sa 6, maunay ilahnan sa usa ka tawo nga mapasalamaton ngadto sa Dios kanunay magdahig. Kung kanunay ka magdahig sa Ginoo, ang imong panagway nindot, ma-relieve ang imong kasing-kasing, mawala ang gurmunhap matut pa sa mga tigbalak, mga gumunhap, mga dagom sa kinabuhi mawagtang. Dili lang na balak, kundi ang tinud-anay, kung doon na kay Ginoo, labaw pas balak ang Ginoo. Mao nga dili ka kapugong sa pagdaig, pagpasalamat ngadto sa Dios. Ingon ang Salmo, ato ning basahon igsoon. Salmo 107 bersikulo 1 ngadto sa unahan. Ah, 107. Ingon ang 107 mga igsoon. Pagdaig sa kaayo sa Dios. Dunay hining pagdaig sa kaayo sa Dios. Pero sa taong maigsoon, kung makadawat o kaayo sa si katao, diha ra man na siya makadaig. Pero sa sunod maigsoon, dili na nakadaig, moingon man na nga, ay, abi na ako magsigi. Diba? Pero ang tinud-anay nga nakasabot sa mensahe sa Ginoo, kung unsa iyang kinaaya, maura gyud na iyang kinaaya. Kung maayo sa kaniadto maayo lagi ako na siya. Dili kay maayo lang tas panahon unya sa katilingbanon nga kalahihukan. Magpadanga-danga ditas ang mga tao, mga kaigsunan, Brad, sister, unsa may inyo ha dihang problema? Kay atong dugangang problema. Wa man kalusot may suon, bisag anino wa gid ni atin mao. Bato-bato sa langit ang matamaan, wag sana magalit kay mao gid tinuod. Bisag unsaon. Pero ang tinud-anay nga nakasabot sa pulong sa Ginoo, bisag wala nakita ang Dios, di na siya makapugong sa pagdaig sa atong Ginoo. Ikaw ug ako, kumusta? Di mataho nga kabuntagon, pinasahi ang iyang gibuhat nato. Kaya ipahimata patani ning sa iyong kabuntagon igsoon. Petsa 28 sa Nobyembre. Duha na lamang kaadlaw, ug mga adlaw 29, weekend mga igsoon, pagka Sabado, katapusan nga adlaw sa Nobyembre sa tuig 2024. Pagdahig sa kaayo sa Dios. Pasalamati ang Ginoo kay maayo siya. Walay katapusan ang iyang gugma. Kinsa ang gugmang way katapusan, gugmas Ginoo. Pero ang gugma sa tao makita lamang kung ang usa ka tawo anaas kadagaya. Unang diha sa trabaho sa Ginoo, mabalaan lang yun ang nimo ng mga tao nga kaigsunan nga loyal sa imong kinabuhi. Bisan sa kalisod, sa problema, sa kawaladon, magpabilin ko na nimo. Pero dili mga igsoon, daghang rason. Amen ba? Mangita nagtubig-tubigan ay, mangita nagdindot. Pero bisag kung sa'y kahimtang mo sitwasyon, kung tinuod yung kang mga lagan, magpabilin ka sa tawag sa atong Ginoo. Time will come, ipahiluna ka, ipaangay ka sa insaktong panahon higala. Pasalamatan na to ang Ginoo.
Kay pinaagi sa pagpasalamat, usa na siya kapagtahon na mayroon tang utang na loob sa ating Panginoong Hesus. Unsa man ning utang na loob, kining atong gininhawa, kining atong kusog. Duyog kamo kanako sa pagdaig sa Ginoo. Kamong tanan nga iyang giluwas. Nausahay magsuon kung kita luwason. Malipay ra tag luwason. Pero dili na gani ta luwason, doon na yung mga sitwasyon nga dili na kasulban. Magmahay. Pastor manggod, pastora manggod, si sister, si brother manggod. Dili na hinuon ko ani. Di ba? Dili pwedeng ubang tao mo ito pakasadon sa atong sayo. O kaha kamo gikan sa kanasuran, gikan sa sidlakan o sa kasadpan, sa amihanan o sa habagatan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Christy Pargan Rebas Reboling. Adunay sa mensahe. Amen, Pastor. Glory to God. Dalaygon Jud ang buhi nga Dios. Tungod sa daghang pabor nga iyahang gihatag, thankful kaayo ko, Pastor. Tungod kay naay kad. Pasalamatan nako sa bisan unsang sitwasyon. Yes. Ato nga pasalamatan ang Ginoo sa bisan unsang kahimtang sitwasyon. Namatas kadagaya, namatas balatian, namatas kawalagon, namatas problema. Ang sikreto manggod diha sa pagpangalaga. Sa panahon nga naakas problema, ayaw bulag sa saad sa Dios. Kung sa panahon nga naanakas kadagaya, mas more nga ayaw bulag sa saad sa Dios. Kay bali magud ang tao. Kung ang tao anaanas kadagaya gikan sa kalisod, malimot man. Amen ba? Dunay usa ka sugilanon mga kaisunan, ako ning ipaambit. Usa ka pastor nga usa ka igsuonan nga nagpaampo, Pastor, kining akong itik ba na ko'y bayi og buto o niya mangayo kong mga pag-ampo nga mudaghan ni siya. Siyempre ang mga alagad sa Ginoo mo ampo maguna kay obligasyon maguna. Obligado maguming mo ampo. O di ba? Amo man ang trabaho nga mo ampo sa matag tawo. Nga mo pre-request. Sa dali pagkaistorya, ipanalanginan kay kapaampo man, mindaghan ang itik. O niya kay ang itik, sige na magpangitlog mga igsuon, nagpasad naman sawa ng tungod sa kadaghan. Kay ang usa ka abay o puto, nanganak man mga igsuon o pila ka itik. Iabot man mga igsuon kay nabisi naman. Binukag naman ang mga itlog igsoon. Sa adlaw nga paras Ginoo, sa adlaw nga paras Domingo ug Sabado, dili naman makaadto sa simbahan kay na-absent kay mag-deliver sa mga itlog. Namalandong ang pastor palihon na tingali nako ni pag-ampo. Kay mintras naapay panahon muna sa atong kinabuhi ba, kita na po'y mumanid sa oras kuna atas Pilipinas. Dili ta maoy imanid sa oras kung dili kita mo'y mumanid sa oras. Kung sa panahon nga walang wala ta kaniadto, sa panahon nga naa natagi sa kadagaya kay gipanalangin ang tas Ginoo, dili gyud nato isalikway ug dili nato hikalimtan ang atong mga promises ngadto sa Dios. Time will come, bawion lang yun sa Ginoo ang panalangin na nato. Ano yan, bahaya nato si pastor, bahaya nato si pastora, bahaya nato ang organisasyon nga mapordoy ta pagbalik. Hello,
Mas nindot nga sa panahon nga walang-wala ka, kanunay ka na sa simbahan. Kay sa panahon nga naa na kay mga sakyanan, naa na kay negosyo, naa na kay trabaho, ayay. Unya sa panahon nga makadungog kag mensahe nga tinud-anay, masilo, maglagot, maigo. No. Ang matag-usa na to ka makinabuhi na kinahanglan og insaktong giya sa atong Ginoo. Ang tinud-anay nga nangalagad, ang tinud-anay nga nagserbisyo isig nga alagad sa Dios. Mutudlo na sa insakto. Dili na mutudlo o uyon-uyon. O kira gyud na sister, brother. Dili mi pwedeng mo konsente sa wala sa Biblia. Kung naa sa Biblia, hala kitang tanan mga igaw ani. Amen ba? Ingon ang 4, may pipila nga naglantagaw sa kamingawan ug wala sila makakita og syudad ug ang ilang kapuy-an. Gigutom ug giuhaw sila ug nawad-an sa tanang paglaom, taliwala sa ilang kalisdanan. Gisampit nila ang Ginoo ug giluwas niya sila sa ilang pag-antos. Na sa sitwasyon sa atong kinabuhi nga dunay sitwasyon sa usa ka tawo nga sama niini, nawad-an sa pagkaon, nawad-an sa panimalay, nawad-an sa tanan nga gikinahanglan. Apan sa panahon nga bisampit sila sa atong Dios, gitubag sila o giluwas sila, gikan niining tanan. Ikaw o ako igsoon, kumusta man? Kanunay lang kitang nangumusta. Sister, brother, kumusta man? Sa atong pagpangalagad nga tos Ginoo. Ingon diri taliwala sa ilang kalisdanan, gisampit nila ang Ginoo o giluwas niya sila sa ilang mga pag-antos. Ang pangutana sa panahon nga kita giluwas sa atong mga pag-antos o sa panahon nga naanatas kadagaya, nanatas ka abodansya, dito bagtas Ginoo, kumusta man? Ihatargan ba natong balor o bili ang tag-iya sa mga butang nga mao'y nagpahilona ka nato nga kaniadtong walang-wala tayo, kaibigan. Ipahiluna ta sa trabaho, ipahiluna ta sa negosyo, ipahiluna ta sa sakyanan, panginabuhian para sa imong pamilya. Angayan atong pasilugan o pasalamatan ang Diyos section. Ang atong oras karon, hapit na alas 6 maigsoon. Ingon diri mga kaigsuonan sa Kolosas Kapitulo 3, versikulo 15. Paharia sa inyong mga kasing-kasing ang pakigdait. Ang importante usab sa atong kinabuhi nga paharion sa atong kasing-kasing ang pakigdait. Kaya mao man ay requirements nato sa atong pagka-Kristohanon. Kristohanon taon niya wala tay pakigdait. Matod pa sa Hebreanon Kapitulo 4, 12, versikulo 14. Paningkamuti ang pakigdaitay sa tanang tao, kay kung wala ni, walay makakita sa atong Ginoo. Kolosas, ingon di Kolosas Kapitulo 3, versikulo 15. Atong basahon mga kaigsonan ang taga Kolosas. Kapitulo 3, versikulo 15. Ingon diri sa versikulo 15. Paharia sa inyong kasing-kasing ang pakigdait nga gikan ni Kristo. Unsa di ay ang pakigdait nga tinud-anay gikan ni Kristo. Mao nga dunay pulo nga Kristohanon ko sister, Kristohanon ko brother, Kristohanon ko pastor, pastora, Kristohanon ko. Wow! Di ba nindot kay paminawon? Maka-smile ka mga kaigsunan sa imuhang isikataw nga Kristohanon.
atong pasalamatan ang Ginoo sa atong pagkakristohano. Nga ikaw ug ako nahimugso sa sabakan sa atubangan sa atong Ginoo. Atong panikabutan kutob sa atong mahimo igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Mary Ann Meritano, maayong buntag pastor o sa tanan nga mga naglantaw. Kumusta mo diha, Sister Mary Tano from Sikihor. Si Brother Saldi, kumusta man diha sa inyo mga pagpanarbaho diha? Pakirigas lang ni Pastor Brownlee Duhay Lungsod. Si Brother Bo sa atong amigo diha mga kaigsunan, muwas man to sa atong live. Yan lisod man tong litokon niya nga ispili mga isuon. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi diha sa Sikihor, si Brother Rami. Si Dugdug Jip sa inyo nga pagpanarbaho diha sa Sikihor. Ang Ginoo kanunay magapanalangin, kanunay ang Ginoo kanunay magaamping, magatipig kanunay tingali hapit na mahuman ang project tingali diha. Kay nananas pito ka palapag o niya makita man na sa atbang magsuon diha sa pier mismo sa Dumaguete. Kay atbang rabi kay na diha ang mga kaigsunan ang dako nga project nga gitawag og Hotel and Convention Center. Ato pasalamatan ang Ginoo sa kanunay labi na sa atong pagpangalagad bisan asa ta mahimutang, bisan asa ta nanarbaho, ato lang yung hatagan o panahon ang Ginoo. I-enjoy lang yun ang atong kinabuhi din sa kalibutan. Kay wala na lain nga makahatag nato sa tinud-anay nga kalinaw, tinud-anay nga kalipay, tinud-anay na kadaugan kalampusan ang Ginoo lang yun Dexon. Si kinabuhi isab ni Brother Johnny Uyanggorin Maikson, ni Brother Martin Erwin mga kaigsunan, o sa tanan nga mga kahigalaan diha sa mga engineers, sa mga labi na sa safety department. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ini sa inyong anak si Dodong Jason. Salamat sa Ginoo, panayon lang yun anak lang, padayon lang o niya ampingan lang sa ang panalangin nga gipiyal sa Ginoo kanato. Trabaho, negosyo, sa panahon nga natas kalisod, normal lagi na mga kaigsunan. Kay mitras buhi patas kalibutan, kanang kalisod, problema, kawalan o normal lagi na igsoon. Apan hatong hinumduman ang pagkamaayos Ginoo, dili yun na niya ihikaw sa tanang tao. Kung ikaw o ako matinud-anon lang, sayang ato pa. Atong basahon mga igsoon, ingon diri sa 15, paharia sa inyong kasing-kasing ang patigdait nga gikan ni Kristo. Maunay nindot sa diha nga ang pakigdait gikan ni Kristo. Wow, perting nindot ang imong kinabuhi. Kay dili man na siya pinaspasan nga pakigdait. Siyempre, pakigdait gikan ni Kristo. Ikaw ug ako nahimo kang Kristohanon kay doon na kay Kristo. Amen ba? Kristohanon. O sa diha nga imong gipaningkamutan, nagkinabuhi ka, sumala sa balang kasulatan. Akong usbon sa pagbasa, paharia sa inyong kasing-kasing ang pakigdait nga gikan ni Kristo, kay alang niini gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas o mapasalamaton kamo. Wow, di ba? Kung doon natay Kristo sa kinabuhi, unya atong gipaningkamutan. Kaya dili mapon mahitabo mga igsoon nga mahimot ang Kristohanon, wala ko ta maningkamot nga mahimot ang Kristohanon. Kung layhan ta kabaguhan, wa mapon ta maningkamot nga mabago ta atubangan sa Ginoo. Unya sa diha nga ato naning nabuhat,
mahimo tang mapasalamaton sa Dios. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rosay Alferez from Davao. Kumusta mo sister? Uban sa imo nga pamilya, labi na sa imong husband, ako lang yun nga ikadasi sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kung kita asawa matinud-anon tang nangalagad o niya atong bana dili kayo matinud-anon, padayon lang yun ta. Time will come ang Dios magapamuhat niya na Sister Rosay. Kung doon na may pamilya nga nakatibulaan, wala magkahiusa, hinumduman na to nga kita nahimong paglaom sa atong pamilya kay kita mo ay nahimo nga haligi diya sa pagpangalagad. Even ikaw asawa, ikaw bana, ikaw mga anak, ay doon na may mga sitwasyon may igsoon nga ang una magsimba ang mga bata, paulahi lang si papa si mama. Di ba? Ulang daw man ang papag mama nga ang akong mga anak, buluyabon man to kani ato nya karon perti namang butanan ni. Dili naman magpasugo, unsa lang dili magpasugo, mo trabaho na ba? Kusog namang munghugas o plato, kusog namang muhugas o nas kusina, mulungag naman, musayo na magmata. Salamat sa Ginoo na mensahe si Sister Rosay Alferez. Good morning, Pastor. Musta? Patabang ko pag-pray sa ako pamilya nga dunay milagro. Amen. Ang milagro gikas Ginoo, naagyo gikas Ginoo. Wala na gikan sa tao. Ang atong mahimo ani maulang gyud ang pag-ampo uban ang pagpasalamat. Salamat sa Ginoo sa inyo ang mga panahon o niya ako nang ihatag sa ako nga anak si Titi Jean Allah sa mga request awit makalangit, pero ako sa ni nga closean diya sa mga pag-ampo. Atong ampos Ginoo ang imong pamilya, Sister Rosay, nga ang kalipay, kalinaw, pagsinabtanay, inyo gunang masinati. Kaya dili matagamtaman sa usa ka pamilya kung kanunay lang mag-idya-idya. Even sa ako nga wife, natuwa sa laing nasod, kanunay kami nag-communication sa iyang trabaho, sa ako ang obligasyon sa diri sa Pilipinas, sa akong trabaho. Muna nga, anak lang yun, ang nindot nga kalinaw, kausay, kanunay yung kang dunay communication. Labaw sa tanan communication ngadto sa atong Ginoo. Kay mao man ay ato nga pundasyon igsoon. Mag-abot ang mga igsoon. Sa pagdaig kaniya, sa pagdaig diha sa Ginoo. Mudagay kita diha sa Ginoo, para sa kaligtasan. Labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pagtiguban o pagbantay kanunay kanamo. Isa pa man sa pre-request ni Sister Rosay Alferez o Dios, ikaw kataliwala kanunay silang makinabuhi. Sa iyang nga bana, sa ilang mga anak, nga magkahiusa sila diya sa pagpangalagad nga nakanimo Ama. Yang kadaugan, kasiguruhan, kalipay kalino, na alam yun kanimo o Dios. Wala kami arang mahimo sa mong kaugalingon, nga din ang milagro kaayuhan na alam yun kanimo Ama. Usa tanan karon nagwat sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao. Usa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3. Ikaw o Dios magapanalangin sa matag usa. Adto naman sila mga panginahanglan Amahan para sa ilang pamilya. Tagbuas sila, supply sila sa tanan nilang mga panginahanglan. Labaw sa tanan sa tibok na kong panimalay sa tulong na mo ka mga anak, sa akong ugangan o Dios, bisan pa man sa ako nga wife nga naagaron sa is Lord, ikaw mga panalangin sa iyang kinabuhi. Manalipdi o gabingi ang iyang kinabuhi Amahan. Labaw sa tanan nga mga follower o listener sa Sign FM 95.3.
Iningatak na dapit sa kabuntang kon Lord. Among gipobos ang among kaugalingon. Kaya doon na may mga sitwasyon, doon na may mga panahon nga naa kami sa kalisod, naas mga problema, naas kawaladon, naas palatian, apan amo kang gipasalamatan kanunay. Na kining among gibuhat, mao ang pag-ila, pagtahod, paghatag og bili na nakanimo amahan. Salamat o Dios sa tanan kaigsunan dinhi sa balok, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kangkwi, ug sa tanan nga nagasunod dining mao nga programa. I declare blessing sa mata ko sa nila kamakinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo, imong pagkabuotan, imong gihatag kanunay kanamo amahan. Salamat o Dios sa imong pagsuklay. Salamat o Dios sa imong pagkatiman. Salamat o Dios sa imong pagtibig. Salamat o Dios sa imong pag-amuma sa mata ko sa namo kamapamilya. Dugo gimaya nga nalagod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kaya salamat sa Ginoo Maison, ako lang ning iton over sa atong DJ Jane ang panahon alang sa mga request sa awit makalangit. O salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino SK from Davao City Government. Maayong buntag Sir og sa tanan nga mga Florentino. Ako lang ning ipadayon ang mga music. Ako na matong gisignalan ang atong DJ Jane. Salamat sa Ginoo. Maayong buntagan naton tanan. Ikaw man Ginoo, laylain ka na, napuno sa himaya o pagkakalang. Milagros ka, O Diyos, damanan ka, panlangin, kinabuhi ko. Sa ibigin ko ang tanangin ang kanimo. Milagroso ka, O Diyos, damanan ka, Jesus. Ikaw ang bukod paglangin, kinabuhi ko. Sa ibigin ko ang tanan, diha kanino. Sa mga kaaway ko, ikaw ang matibak kong Ginoo. Huwag ang kalinaw mo abot ka na ako, mauod ka na sa ako. Milagroso ka, O Diyos, damanan ka, Jesus. Ikaw ang bukod paglangin, Hanggang
Sa ngayon sa labing alam ng Diyos, sa tibok pwersa sa kalangitan. Sa ngalan sa atang Station Manager Reverend Gideon Candelarion. Sa ngalan sa atang General Station Manager Reverend Kim Roya na makasaon. O sa atang Reverend Safriar Candelarion. Kini si DJ na alang sa mga pagtumbayan ni ining sayong nga kabuntagon. Maayong nga buntag o kumusta man itong mga pinalanggang tigpaminal dito sa China FM 95.3. Namukaw na po si DJ Jane. Alas 6 o alas 6:59 karon sa kabuntagon. Ano po ni si DJ Jane. Maayong nga buntag, bisan pa man. Palayan, kakoy ko karosonan, karosonan, karosonan. Kasi ka magalantang man sa live karon. Good morning kanyo nga tanan. Salamat kayo sa higayon o panahon nga inyong hatag ani nga tak na karon. Karosonan, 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 rama-rama. Bisan pa man, Palayan, kakoy ko karosonan, karosonan. mga request na awit na makalangit. Mahal ko ikaw, amahan ko. Wala ko masayo. Sana na ang kanimo. Ikan kini sa Sa pagdawan, sa tanang tungo. Himaya, talay ko ng pagkahalanggan mo, O Jesus. Himaya, ang awit nga nagluhay pagkasimbahon ka. Ato kinihatag ang pagtagan. himaya, Requested by Igsoan Organ Jacob Arias. Bisan pa man sa kinabi ni Pastor Arias. Ay nga buntag, Pastor. The song is entitled Pagkasimbahon. This is requested by sa Igsoan Organ Jacob Arias.
naguluhan pagasimbahon. Kiningawit nga request ni Pastor Arias. Sa tibuok ko, pagkasipang ka sa tibuok ko, pagkasipang ka ang Diyos sa tibuok ko, kay maukinig ang iyong kabubuo. Samtang kita nagapadayon sa pagpaminaw, niini nga awit nga nagluhan na pagasimbahon, na magapadayon kita sa itong mga pagtumbaya, niini nga sa iyong kabuntagon. Salamat kayo sa tumpoy nga Diyos, tungod kay lain po nga adlaw, o panahon nga yung gihatag sa matag usa ka nato. Blessing ngayon, nga kita makamata, uban ang kalinaw, kalipay gikan sa atong amahan. Sa karuhan November 29, hapit na December, hapit na yun. Kita mo, padayon na po sa lain nga tuig, hapit na mahuman ang 2024 di kayo magpungan. Abando mo salamatan tumpi nga Diyos, tungod kayo sa matagadlaw, matag tuigan, mapungan lilabay, o kiagi sa doon kinabuhi. Kita ka na iyahang gipanalipdan, o iyahang giubanan. Mga mabuntag, abisan pa man sa tanang mga taga-Kangkwe. Good morning, David diya sa Kangkwe. Mga mabuntag, pag-usag, abisan pa man sa tanang Valdesula family. Sa tanang Buagas family. Maayong buntag, abisan pa man ni Igsoon Arias Asalmem. Wala ko na sa'yo. Maayong buntag, ma'am. Igsoon Arias Asalmem. Good morning, DJ. Greet ko sa akong mga parents. Ani Mama Linda and Pastor Nunoy Arias diya sa Kangsagangkal, Tuyupan, dog sa family Arias from Mimi Arias. Good morning, Ma'am Mimi Arias. Once again, good morning di ay diha ni Mama Linda and Pastor Nunoy Arias dapit diha sa Kangsagangkal, Tuyupan. Request na po di ay lain nga awit magalangit. Si Pastor Arian sa ngayon ng guluhan ng Magidahil Environmented 7th Band. Pag-aawit, pag-daig, pag-asimba, kanimo lamang igabayaw, ug ituboy ang imong pangalan. Imong bunga, itutungan,
Gusto malagang hangay Pagaday ko O simba Maayong nga buntag po di ay. Buhi mo Naigsoon. Auntie Mary Tano. Maayong nga buntag. Auntie Mary Tano. Maayong nga buntag DJ. Shout out sa akong nga lola. Na kanunay naglantaw sa live watching. Tapos Siki Hor. God bless. Sa ibang malan Maayong nga buntag ni Igsoon. Auntie Mary Tano. God bless si kanunay. O sa family Tano. Maayong nga buntag. Gusto pa man sa family ni Auntie Mary Tano from Siki Hor. Masimulan lumayaw Ako kang simbaho O Diyos O Diyos Patayin kita, maayong nga buntag. Bisan pa man sa danang Elhig family. Maayong nga buntag Elhig family. Dapi diya si Kangkwe. Maayong nga buntag sa family ni Angkola Mario. O Auntie Roslyn Elhig. Good morning once again family Elhig. Maayong nga buntag gayon. Ang iyong pangalan Iyong buhay Iyong Diyos na malagang hangay Sa tanang Dalmasyo family, maayong nga buntag. Maayong nga buntag bisan pa man sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi. Good morning Ma'am Norberta Yutratsi. Sa tanang you family, siya. Good morning DJ Jane. Request ko happy birthday song. Akong i-create akong apo nga si Princess J. Gonzalez. Akong cousin na Belen Yu. Happy birthday ninyo. Oh, God bless. Maayong nga buntag ni Ma'am Norberta Yutratsi. Kamot yung hatagag pagtagal. Kaya nang imong request nga awita makalangit. Happy birthday diyan. Happy birthday song. Once again, happy birthday sa apo ni Ma'am Norberta yun. Si Princess J. Gonzalez at si ang cousin si Belena Yu. Alam may ginhawa mo tayo kung simba kanino Di mo kalamitan kung simba sa iyong ngalan Jesus Sinulang lumayaw ako ang simbaho Sinulang lumayaw ako ang simbaho Oh Once again, that song was entitled Magedayeg, requested by Pastor Arians. This nga song, atong i-play. Skin problems? You need Big Moon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. This song, it is requested by Ma'am Norberta Yu. Happy birthday. Para
sa iyang apo nga si Princess J ug sa iyang cousin nga si Ma'am Belanyo. Happy birthday, happy Sige sa tanan nga you family, God bless you all of, and God bless all, and maayong nga buntag diyan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Nais kong iparamdam sa iyo ang ninanais ng puso ko. Ito sa bawat sandali, ikaw ang minimithi. Patawarin mo ako kung ako'y nagkamali. Sa loob ng loob. Ulan, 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 ulan. Riyoning pangalan, riyoning mga dagok sal. Once again, thank you kaayo. Salamat po kayo sa kinabuhi. Ano, Ma'am Arya Salmime. God bless you too. Sa mga family, especially sa Tibuok Arias family. Watching daw from Dawin, Negros, Oriental. Tangan sa loob pagkulang sa ulan, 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 ulan. Riyoning pangalan. This song is entitled Ulan by Angie Flores. Mga taga-bagtagan, kaya kining awit na request ni Ma'am Arya sa Mimi. Awit nga nagluhan na piniti. This song is entitled Piniti. Song request ni Ma'am Arya Samime. sa talunan ng mundo. Tapos na sa kanyang mga adlaw, bayang ko nga
kayo paminaw, iningawin ng luha na binitin. Padayon kita, lapit diya sa naso, lapit sa pastor, sa katrimbulong, maayong buntag gayon kaninyo. Bisa pa man sa tanan nagapaminaw, lapit diya sa Barangay Santo Niño proper. Good morning kaninyo nga tanan. Maayong buntag, abisan pa man sa tanang mga Yaguso family, Salva family, Acabal family. Sa tagang panahon ko, Diyos. Sa tagang mga adlaw. Ayaw ako ang nanan mo, kalipay kong ibago mo, pinititigdo ka. Maayong buntag, abisan pa man sa tanang mga taga Kamanday. Good morning Kamanday. Gusto man ang ato nga sa'yo nga kabuntagon. Usbon ko, maayong nga buntag sa tanang mga taga Kamanday. Ito si DJ, namukaw na po. Alas 6:20 na sa kabuntagon. Maayong nga buntag, bisa pa man sa tanang nagapamaangay sa matagos sa kakusina karon. Para kita sa pagpamina sa mga awit makalangit. Maayong nga buntag bisa pa man sa mga taga-Pilipigan, especially Pastor April may akab turan, family akab, family turan, lapit sa Pilipigan. Maayong nga buntag, gayon da kaninyo nga tanang. Bunday bisan pa man sa family Paneryo. Good morning. Bisan pa man ni Nanay Nini nga Paneryo. Ay buntay. Paneryo family. Family ni Uncle Ibing og Auntie Aileen na Paneryo. Family ni Kuya Junjun ug Ate Jinky Paneryo. Ngayong buntag, family Moran, family ni Ate Maymay Moran. Once again, salamat kaayo sa mga kinabuhi Ma'am Norberta yun. Okay, ni nga awit, usbon ko. Ang song as entitled, Piniting. Request by Ma'am Arya sa Mimio. Ang matagag pagtagan, ini nga awit. Request the song ni Ma'am Norberta yun. Wait akong milagro, ulan, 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 ulan. Riyon ining panganon, riyon ni mga dagok alha. This song is entitled Pagdaig nga Tinud Anay, requested by Ma'am na Norberta Yu. Matagal na niyang pagtagaan, dahil ning awit po nga sunod, isinggit. Salamat DJ sa pag-play. Shout out sa tanang You family! Sa Libas Isabela o sa Gihol nga na City. O labi na gayon sa akong mga anak, sa mga anak ni Mama Norberta Yu. Maayong buntag once again.
again, you family. Dahil na diha sa Giholngan City, sa mga anak ni Ma'am Norberta Yutrotsi, ni Sister Jinky, Brother Jasper Gonzalez, sa Lutlut, Brother James, so John J. Vaughn, og Jaren, and Rose, Jaren Rose Yutrotsi. Maayong buntag sa tanan nga yung family. Ang ining awit ng ulungan, bagday nga tinut-anay, pag umani ini, ang awit ng ulungan, alisinggi. Bagay nga tinut-anay, buhat at kanunay. Kung natumba ka man, tungo sa mga problema, tinog na higala, tuhod mo pagkain na. Kung naluya ka man, kan Jesus isalikan ka na. Pagdaling kaniya, maoy buhay. Alam mo sayang na, alam mo lusa ta, alam mo dagat ta, alam mo pagpata. Pagdaling ka tinulanay, buhat at kanunay. Alam mo sayang na, alam mo lusa ta. Madan kita, maayong butag bisan paman sa tanang mga taga-Palaypay. Good morning, David Yat sa nursery. Good morning, David sa nursery. Maayong butag bisan paman sa tanang Babor family. Good morning, Ate Rachel Babor. Maayong butag buwan sa tanang Dahil family. Maayong butag sa family ni Auntie Lorna Dahil. Sa tanang mga Sampilad family, Moharas family, especially Kabanaga family, maayong buntag. Sa tanang Saguban family, good morning gayon. Zero family, Estrabella family. Maayong nga buntag, isan pa man. Kaya sa Lower Tuyupan, family ni Pastor Lucring Siray. Sa Tibok Siray family, dapit yan sa Lower Tuyupan, maayong nga buntag. Kaya dapit sa Kabanbanan. Good morning, bisan pa man sa Tibok Kabanaga family. Maayong nga buntag sa family ni Pastor Reynaldo Cabanag. Usbon ko maayong nga buntag, Kabanabanan. Target dark spots and dullness. This song is entitled Isingin by Victory Band, requested by Ma'am Norberta yun. Sige, salamat kaayo, Ma'am. Sumala sa balaan nga kasulatan, wala'y usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Sige sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang makaluwas. Wala inunan ng kanang kahimuan, kung dili ka usagin sa kahitasman, hawang lang ang tanan.
kabalaan. Ako siya'y layu'y mayaw, upang sa pagsayaw, pagkakpak sa iyong dahon. Inato sa langit, umiyaw sa walang kaulaw, puso, kahuban ni Kristo. Pamiti ang hari kasabi, siya puso ni Kristo sa kinabuhi mo. Padayon kita, maayong abunda bisan paman sa tanang mga taga-Kanghatan. Good morning, Kanghatan. Mala sa balahan nga kasalanan, wala'y isa naman naroon, kay ang tanan nagkasalan. Maayong abunda bisan paman sa Tibog Balon family. Tama matalo, Tibog Obera family. tama maluwas, siya Kasal family, Katubig family, Malge family, family Villaganton, and family Tanai dadapit sa Kanghatan. kawang lang ang tanan. Good morning, bisan naman sa tanang mga taga-Namunboy. Bukasan di mo nakalimutan. Maayong mabuntay, gata ng mga taga-Namunboy. Namukaw na mo po ni DJ. Kasi iuno, wala ko masayo, baka sa orasan. Sayaw pagkakpak sa iyong Maayong mabuntag sa Tibok Kalung family. Bisan naman sa Tibok Villaras sa family. Kalunsag family, family Fenomeno, and family Uyangguri. Maayong mabuntag sa Tibok family Himina, family ni Pastor Michael Himina. Maayong mabuntag, Pastor. At sa Tibok Mercado family, family Loquinho, family Martin, and family Kalimon. ang tuwas ng Maayong mabuntag bisan paman sa Tibok Gardenia family, dapit niya sa Lower Balonga. Good morning. And family Palomar, family Adlawe. Maayong mabuntag ni Auntie Lita Roberti sa Kantalaki. uban sa pagsayaw pagkakpak sa iyong gamot. Good morning, bisan paman sa tanang mga taga-Nagpad o sa Tagday. Maayong mabuntag Santiago family. Maayong mabuntag Baldado family and Baldonado family. Sa family Mabilog, maayong mabuntag gayon. Sa family niyang Kola Gumara, kanti maging Mabilog. Maayong mabuntag sa Tibo family ni Nanay Percy Salvan, ni Tatay Julie Salvan. Maayong mabuntag sa kinabuhi ni Kuya Jeffrey Salvan, Kuya Hiner Salvan, Kuya area. Sa kinabuhi ni Ate, sa mga gwapang Ate Rename Salvan. Maayong mabuntag. Once again, bisan paman sa family ni Kuya Elmer o Ate Christina Selva. Ito ang mga awit nga i-request ni Ma'am Norberta yun. Padayon kita, buwan ni ining awit ang luhan, ulan. Riyoning panganon, riyoning mga dagong salaan.
Good po nga buntag Nigsuon Rowell. Wala pa na sa'yo. Nigsuon Rowell. Maayong nga buntag bisan pa man sa family La Sola. Maayong nga buntag family ni Uncle Danny La Sola. Family ni Nang Maria Balingit. Ang Sir family, good morning. Bisan pa man sa family ni Ate Richelle. Ang RG Asiro. Family Amante. Family ni Uncle Sunny Amante. Maayong nga buntag po. Ni Nang Mami. Anong Alex La Sola. Good morning, Malyosa family. Maayong nga buntag sa Tigog Malyosa family. Family ni Uncle Suilo, ni Brother Soren Malyosa. Sige, mayroong nga buntag, Nigson Ruel, wala nga tagal, wala nga pasensya nga dili, pwede ang, sa niyang giingon, dili pwede ang par-remix. Ang ato lang diri is, mga awit nga makalangit, walang yun ang atong hatagan o pagtagan ang mga awit para sa itong buhay nga Diyos. May dakong buhato sa imuhang pagtuo, may dakong milagro sa kung nga pangaro, may dakong buhato sa imuhang pagtuo, may dakong Good morning! Bisan pa man sa akong pinalangga, guwapa gayod kaayo nga ate. Ate Candy Salva, kumusta ate? Hi ate! Good morning po kanimo. God bless you too. Ang Diyos gayud magapanalangin bisan pa man sa imong mga pagpaningkamot. Ang Ginoo gayud magapanalangin o kanunay ang kadaugan nga igahatag sa mong kinabuhi. Once again, good morning Ate Candy Salva. Amping kanunay. Sa kanunay, ang Ginoo magapanalangin. Bisan pa man sa Tibok Salva family, maayong nga buntay. Maayong nga buntag, bisan pa man sa Tibok Palomar family, sa kinabanati ay sa Palomar family, Badoy, maayong nga buntag sa family Badoy, sa kinabuhian niya. Uncle Jonah Ricky Badoy, sa family ni Kuya Juju Badoy, ang sayang nga matahong gayon nga asawa. May kubuntag ate. O sa kinabuhi ng Christina Badoy. Maayong nga buntag, Ate Chrislyn Felomino. Good morning ate. O sa family Felomino. Maayong nga buntag kayo daka ninyo nga tanan. sa kung nga pangaro, may dakong buhaton sa imuhang pagtuo, may dakong milagro. Sa pag-ibayag na, sa pag-himayag kaniyan, sayaw, Maayong nga buntag po, bisan pa man sa ginabnati Ching Ching Ate Virgily Tuko, dapit sa kang hatag, family Tuko, maayong nga buntag, sa Ate Ching Ching.
tuko. Maayong abutan sa tibuan family Tanon. Maayong abutan ni Ate Michelle Tanon. Family ni Tatay Litoy o Nanay Ilna sa Tanon. Sa kinabay natin Mary Ann. Natin Mary Ann Uyanggurin. Itong Gian Uyanggurin. Maayong abuntang pod ni Nanay Ilaria Ilhig. Maayong abuntang Nay. Walang pwede-mention ang family ng Kalasalti. Auntie Maria Taunon, sa kinabuhi ni Kuya Zaymar, ni Brother Jisan na Tanon. Once again, family Tanon, good morning gayon, o family Ilhig, sa kinabuhi ni Nanay Elaria Ilhig. Maayong nga buntag, Ilyama family, Abastona family, and Tugo family. Good morning, disan pa man sa family Uyanggurin, sa family ni Ate Maria Fe Uyanggurin. Good morning gayon, kapit sa Namunbon. Maayong nga buntag, Kamanggahan, hadapi sa sityo Kamanggahan, Barangay Maninihoan, Bayawan. Maayong nga buntag. Sa Tibuok family Kadukon, good morning gayon. Dapit sa Ilihan, good morning Sister Jeremy Kabanag ni Kuya Brian Kabanag sa Tibuok Kabanag family. Family ni Uncle Luni Kabanag, Bimboy Kabanag, Brother Dexter Kabanag. May nga buntag ninong bunding nga bulkado sa mga taga-Busadi si Utsog Disin Noibi. Maay nga buntag kaninyo. May nga buntag sa Tibuang Ligarbe sa family. Family Ligarte. Maay nga buntag kaya. Maay nga buntag bisan pa man sa Tibuok Andaya family. Good morning. Wala ko na sa'yo. Maay nga buntag. Sa kinabuhi ni Dirangel Silva. Pagnalang lon sa ilaha. Maay nga buntag. And Dirangel Silva. Sa kinabuhi ni Auntie Renren. At Erlinda Silva Andaya. Andaya family. Sa kinabuhi ni Uncle Adinas Andaya. Adong Jerwin og Inday Fiblin Andaya. Good morning po sa Adlawan family. Sa kinabuhi ni Auntie Jerwin Adlawan. Family Adlawan. Ni Brother Alejandro Adlawan Junior. Family Lasola. Good morning. Inday Angeli Lasola. Angela Lasola. Ang sa Tibog Lasola family. Good morning po diyan sa Tibog Santiago family. Brother Frexon Santiago. Ang sa Tibog Siraya family. Maayong nga buntag. Chavez family. Maayong nga buntag niyang Ramon Chavez. Good morning ni Inday Rosalinda Chavez. Good morning sa akong higala. Gwapang higala Inday Rosalinda Chavez. Ang ni Dong Ricons Chavez. Good morning ni Dong Ricons Chavez. Sa Chavez family, good morning kaniwa din. Isan pa man sa nagalantang, magalantang man sa atong live. Once again, good morning kaninyo tanan. At salamat kayo sa paghatag hikayon. Paghatag o panahon sa iningatak na karon. Nakita sa Diyos, matang sa kinabuhi, kasing-kasing. Ko goodbye, nalingatag na. Ito na nga itang maluhan. Krasya by Simba ang Bisaya.
Nagkapalagan ako sa grasya mo, o Ginoo. Kiluwas mo ako sa guma mo dito sa Kalbaryo, kinsabay makapahiwalay. Siguro mo wala'y paglupay, pusa sa dahilan, yukuan nugalagaran, kay maayo kang Diyos, mahigmaan ka, Jesus. Pusa sa dahilan, yukuan nugalagaran, kay maayo kang Diyos, mahigmaan ka, Jesus. Katlagan ko sa grasya mo, o Ginoo. Kiluwas mo ako sa gugma mo dito sa Kalbaryo, kinsabay makapahimulan. Sa gugma mo wala'y paglupay, pusa sa ibahon lalay, yukuan nugalagaran, kay maayo kang Diyos, mahigmaan ka, Jesus. Pusa sa ibahon lalay, yukuan nugalagaran, kay maayo kang Diyos, mahigmaan ka, Jesus. Imong gidawat among mga sala, among gidawat imong pagkamatarong, imong gidawat among mga sakit, among gidawat ang imong kaayuhan, imong gidawat among kapobrehon, among gidawat ang imong pagkadato, imong gidawat among kamatayon, among gidawat ang imong pagkabanhaw, imong gidawat among mga sala, among gidawat imong pagkamatarong, imong gidawat among mga sakit, among gidawat ang imong kaayuhan, imong gidawat among kapobrehon, among gidawat ang imong pagkadato, imong gidawat among kamatayon, among gidawat ang imong pagkabanhaw.
Once again, maayong nga buntay. Ikaw ginilang kong maglangan. Tinid kalasay 50. Nagayuan sa kabuntagon. Maayong nga buntay. Yapi sa mamanig soon. Ate Lord. Good morning. Sa kinabuhay ni Ate Lord. Hindi lang kayo kung mag-pronounce sa sunod nga ni. Good morning once again. Maayong nga buntay. Sa tanan nga nagalantawan sa atong live today. Ang Diyos kayo mag-bless, mag-panalangin kaninyo nga tanan. O salamat kayo sa paghatag og panahon. Higayon, diini nga kabuntagon. Once again, kini si DJ Jane. Ala sa mga pagtumbayan sa matag kabuntagon. Maayong nga buntag. Sa tanan o kanunay nagapaminawan dahil sa Shine FM 95.3. At lang yun ngayon duman. God is good all the time and all the time God is good. Once again, maayong nga buntag. Kanina nga tanan, maayong nga pagpamahaw, maayong pagpamainit sa tanan.